Hi mga kakay, sa for today's video no, naalita karon sa Agdaw og mananaw tag mga bags diri nga display. Ayan, na sila men's bag og ladies bags, leather type. Kani o Montagot ang iyang brand. Na search na ko ni sa Google no, tapos French brand din ni ang Montagot. Good quality, nice, wala pa siya pak 350 pesos lang. Ayan no, nakaholo pa sa sulod ang iyang name nga Montagot. Ayan, nakaholo siya. Ayan. Looks new pag yun siya ay 350 dili na siya barato na kay na siya kay ang uban ana mag price ana 1k na gyud na siya good condition pag yun siya looks new kay na siya Montagot French brand na bag kani siya kay wala siya brand cute kay siya slim type ay pwede gyud pa na siya ma shoulder bag 280 pesos ata ang iyang price wala lang siya brand sa sulod pero goods pa kaayo siya and then kulang lang siya trapo kani o two-way siya. Pwede siya ma-handbag ag pwede po siya ma-sling na siya sling sa sulod. Pang party, perfect ni pang party, pang simba. How are you bag ang iyang brand? How are you bags? Murag bago pa man na siya nga brand, nakadungog na ko ana. Murag Japan na atan na. Basta sa Asia lang na siya nga bags.